hello sa mga televiewers sa Senso Ozamis and News Channel. Welcome sa line sa mga hugna sa itong programang In Focus. Asenso Misamis Occidental. Sa first episode din nga programa, atong ay nakauban ang atong board member sa 2nd District sa Misamis Occidental, Attorney Henry Estanio. And of course, sa amo nang gingon, kini nga programa, gihimo nato aron nga maila-ila nato makumusta ang atong mga opisyal, mga lideres dili lamang dinhi sa Ozamis City sa segundo distrito, but of course the rest ang kinatibuk-an sa probinsya sa Misamis Occidental. So niini nga episode sa atong programa karon atong makauban usa ka konsehal, third termer sa iyang katapusang termino, ingon nga konsehal sa lungsod sa Bonifacio ug karon magpapili pagka-board member sa segundo distrito sa probinsya. Atong mga televiewers, welcome sa Senso Ozamis In Focus. Atong kauban karon si Konsehal Jerry Quizon sa lungsod sa Bonifacio. Konsehal, a board member nila ako itawag. Welcome to Senso Ozamis News Channel. Imong pagtimbaya sa itong mga televiewers na nagtanaw karon. Okay, salamat kay Ma'am Dasi, no? So, ako ang pagtimbaya sa mga katawhan sa Misamis Occidental, sa ato ang mga lideres sa nagkalain-lain nga lungsod o sa tulo ka syudad, sa mga opisyalis, mga katawhan nato sa nagkalain-lain nga sikta, mga kabatan-unan ug sa mga organisasyon sama sa Tawag Gamapi, My Brothers, sa Knights of Columbus, ug sa uban pa nga organisasyon nga diin may atong advokasya ang panaghugpong gyud panagiusa. So kaninyo sa Asenso team, atong Asenso Ozamis, mayon ko kaniyo mayong adlaw kanatong tanan. Yes, salamat kaayo board, and again welcome once again to Asenso Ozamis and News Channel. Sa akong pag-introduce earlier, akong gisgutan nga kini nga programa In Focus Asenso Misamis Occidental atong ihatod sa katawhan ang impormasyon. Ilabi na nga umaabot na ang May 2022 election. So it's only proper nga mailhan nila katong mga pilion nila nga mga opisyal nga maoy manguna nila padulong sa pag-asenso. So na-introduce na nako as third termer nga konsehal sa lungsod sa Bonifacio. So unsay angay pa nga masayran sa mga misamis nun kabahin kay board member in Cherry Quizon? Okay, Ma'am Dasi, no? Ako day si Jerry Rodrigo Quizon, lumad nga taga Bonifacio. Nahimo ako usa ka board of directors sa Mercedes. Bisan pa man ni ana, usa ako ka mechanical engineer by profession. So napili ako ni atong 1992 isip board of director. O before pa niya nahimo akong empleyado sa DPWH Oroquita City. O 1988 nibalhin ko sa lungsod sa Bonifacio isip empleyado sa mao nga munisipyo. Yes, sir. O humani nagpapili ko pagka board of director 1992 for 9 years. O akong accomplishment isip director anang panahon na. Ang Bonifacio adunay 28 ka barangay. So, ang 28 ka barangay adunay napulo lamang ka barangay ang nakatilaw sa sugang Dagitamnon. So meaning napay 18 nga wala makatilaw sa mga sugang Dagitamnon. So kining inyong ubos nga igsuon naningkamot pinaagi paghimog mga resolutions gipaabot nato ni atong suod nga amigo gikan diri sa Ozamis nga si Angel Boy Jimenez, Jose Boy Jimenez. So siya may kasamtangan atong deputy administrator ni atong panahon na. O ang manager na ito sa MLC mao si Engineer Rinaldo Rada. So nianong panahon na ang lungsod sa Bonifacio nahi-appeal sa low income municipality. Mao man ay gitawag, pero karon gitawag na karon og ADM. Meaning ang ADM gitawag kana Assistance to Disadvantaged Municipality. So tungod ni adto nangayo kitag assistance dito sa National Electrification Administration
through OECF, Overseas Economic Cooperation Fund. Natagan kita og 10 million pesos worth sa materialis nga gihatag gayud sa Milsit. Mo'y hinungdan nga ang lungsod sa Bonifacio fully energized na gyud ang 28 ka barangay. So karon punaw na aron pud masayod mo mga katawhan ako nga kami ni Kong Henry suod na daan mi. Anang 1998 supporter ko, nag-leader ko niya sa ideyang midagan miapil siya sa politika. Nagpapili isip congressman. Sa kaluoy sa Dios wala mi hatagi sa maong higayon. So anang 2001 midagan siya mao gyapon hantod kaming mga leaders sa maong lungsod nagsinabot mi nga hangion nato si Kong kung moapil tas politika mosugod ta pagka board member sa atong segundo distrito. Ug tuod man nadungog ang atong mga pag-ampo. Diha nagsugod ang iyang kasinatian diha sa politika. 2007, 2010 nagpapili siya pagka vice governor. Mo'y hinungdan nga nidaog yapon siya pagka 2013 nag-uban nami. Indagan siya congressman, indagan ko og konsehal under sa Partido Nacionalista Party. Kaming ubana. Kaluoy sa Dios sa partido namo diha sa Bonifacio sa among grupo ako ramon ang hatagan og kadaugan. Pero kanunay mi nag-uban ni Kong Henry. Pero anang higayuna dili pa namo kauban ang atong kasamtangang mayor si Mayor Samson Dumanhog. Pero anang 2016 pag-eleksyon na akong gihangyo si Mayor. Kaya mihangyo siya nga mag-uban mi. Apan ako siyang giingnan nga kamong kong mag-uban. Kaya kung mag-uban mo, mahitabo gayon nga waay kontra ang mga mayor, ang mayor, konsehal, ug nahitabo gayon lay kontra. Daog si kong 2019, wala gihapoy kontra ang sa Bonifacio. Si Kong na kontra apan nagkasulid nami tungod sa akong panawagan nga ang atong advokasya ang panaghiusa. Kay diha sa panaghiusa ana ang daghang kalambuan nga mabubo sa atong lungsod ug gani sa kabaranggayan. Yes. So ingon ana akong kasanitian nga hantod karon miabot na karong panahon na nga sa bugno ang politika naagi po na akong kasing-kasing ni Kong. So ingana ang akong kasinatian. Yes. So atong makita sa imong gi-explain board nga ang imuhang partnership with DS Henry goes back a long way. Katong mga time nga open gyud nga i-mention ni ko nga sige siya kapildi sa una. So atong makita even before siya nahimong board member, before siya nahimong nga vice gov, congressman sa 2nd district, suporta gyud nimo padayon para kay DS Henry. So for 3 terms na konsehal ka sa lungsod sa Bonifacio. So gawas na nag-isut ka ganina nga board of director ka sa MOELC and then mo nga na pasiga nimo ang tanang barangay kay at first napulo lang ba to sa 28 no, so dunay 18 nga walay kuryente. So because of your initiative, imong effort, nangalap ka og tabang napasiga ning nahibilin nga mga barangay. So as konsehal sa lungsod sa Bonifacio, especially during the time nagdungan mo ni Kong og lingkod since 2013, so nakahisgot na ka nga panaghiusa importante para sa paglambo sa pag-asenso. So ingon nga konsehal sa lungsod sa Bonifacio, unsa po imong mga nahimo pinaagi po sa imong advokasya nga syempre gisuportahan po sa ato ang amahan sa distrito do, sir. So, salamat kay anak ma'am no. Sa akong pagkakonsehal, usa gyud sa ako ang gihimo diya tungod niya itong panahon na nagkalat na ang ginadili nga droga. Mikuyanap na paingon sa kabaranggayan. Before nahimong presidente, ang atong pinalangang presidente si Rodrigo Roa Duterte, anang 2014, kami nga opisyalis sa lungsod, kay ako na chairman man sa Peace and Order, naghimo kami o drug symposium sa matag National High School, private man o public schools na maong lungsod. Among gipaabot ito kung unsay disadvantage
kung kita malulong sa maong droga. Ug abot ang panahon nga ang atong presidente si Duterte midaog man. Kus ganon kami nga nikon uban si Mayor, mga opisyalis sa lungsod sa Bonifacio, hugtanon ang amoag yung pagsuporta sa mga gihimo nga programa sa atong presidente. Gani si Kong Henry mihatag og ayuda kung unsaon nato nga atong maprotektahan ang atong mga kabataan diha sa paggamit sa maong droga. So anong panahon na si Mayor o si Kong Henry maayo kayo ang among panagsabot unsay atong buhaton, gitap nato sa PDEA unsay buhaton, mao nang niabot ang CBRP. Ang gitawag nato og Community Based Rehabilitation Program. So maayo sana sulod sa usa ka tuig nga paningkamot namo, unang lungsod nga nahimong drug free ang lungsod sa Bonifacio. Ingon ana ang among kadasig paghimo dili lang kana mga resolution nga ako ipaabot address to Kong Henry bahin sa problema sa kadalanan. Ingon ani mong gud ni ako usa ka lumad nga taga Bonifacio. Doon ako'y kasinatian kabahin sa problema sa kabukiran. Kung akong natubang unsa may iyang asa sa walhon ba o tuhuon, pero mangayo ko og mga unsay problema gyud sa kabukiran. Unang-una, ang ilang problema is kadalanan. Yes. Ang ikaduha ang ilahang panginabuhian. Ikatulo ang edukasyon. Ikaupat ang kanang serbisyo sa health services. So sugang gikitab nun kanang sa power system nato ug water system. So ingana nga programa, inanay na mo nga gipaabot didto sa kung kay dili kaya sa lungsod sa Bonifacio ang paghatag og pundo para lang yun matubag ang maong panginanglan. Pasalamat mi nga sa dihang si Kong Henry napili na nahimong congressman, pinaagi sa among mga resolusyon, iyang gimiting ang mga kapitan ngayuan niya unsay priority nga proyekto nga angay natong ibutang sa maong nga barangay. Hisgot tayo ng mga kapin nangayo og 10,000 lang, ginagmay 50,000, mingon si ko nga nag-start yun siya og 500,000 para sa covered court. Ang 28 ka barangay gitagaan dayon ni kong starting 500,000 pero tuloy-tuloy na. Tanan barangay, 28 barangays na katilaw na sa covered court. Aside pa na, ang kadalanan nga mo'y gipangayo sa katawhan sa kabukiran, ang ilang gipangayo natuma na. Sa 28 ka barangay, adunay 4 ka barangay ang wala pa makatilaw. Murag gamay na lang. Yes. Ang barangay Remedios, barangay Aperosugan, barangay Siboyon, barangay Ludyong. Kana na lamang nga barangay ang wala makatilaw sa dula apan karon pasabol pa man gyapon. Yes. Kay tungod sa maintenance ang atong gihimo. So usap pod nga gipangayo ni namo ang katong problema gayud sa lulan areas. Kanang mga basakan nga kaniadto. Pila ka resolution among gipadala dito sa national agency nga concern anang sa kanunay pagplooding. Ilabi na karon atong experience nga straight 5 days ang pagulan. Posible nga magbaha na pod. Yes. Kada tuig yun na sa Bonifacio. Apan karon atong na experience. So good pila ka adlaw ang karon nag-ulan pa gabi ulan. Din aka kakita sa lungsod part sa Liloan. Lower Usugan, Lingkunan, Tayaman, Bujungan, Bulinsong o Digson. So karon kaluoy sa Dios wala na gyud makatilaw o paglanap, pagplooding sa maong nga area. Mapasalamaton kay ang katawhan ni anak kong sa imong kakugi nga diin ang maong problema natagan nimo dakong pagtagad. Almost 1,000 hectares ang wala matikad sa pipila ka tuig. Apan karon natikad na ang tanan. Pasalamat gyud sila ang mga mag-uuma nato nga diin natubag ang maong problema. Ang sa kabukiran, ang ilang panginhanglan sa una mao man ang katong suporta gyud sa agriculture, bahin sa mga fertilizers. Pero ang giuna pa ni kong karon mao man ang
kadalanan. Yes, of course. Puhon og mudaog sitkong di man gyud nato mapugngan na among unang-una nga among ihatag sa mag-uma sa part sa upland barangays. Kinahanglan nga aduna gyud fertilizers nga ato ikasuporta sa ato mag-uma para mahatagan nato sila ayuda. Yes. Guys, good ka ganina kay actually nakakita po ko sa documentary nga gihimo sa among sister station Best Channel nga ang lungsod sa Bonifacio pila ka ektarya ang inyohang rice field. So dako mo nga rice producer dinhi sa Misamis Occidental. So makita nimo sir ba nga tungod sa effort ni Kong nga naghimo ta kadto para sa flood control. Ganit murag do na siya proyekto katong dike bitaw sa mga suba ninyo no nga maprotektahan gyud ang lungsod and especially katong mga basakan nato. So it's not just Bonifacio nga nagbenepisyo nini nga mga proyekto kay ang tibuok nga probinsya sa Misamis Occidental o mga neighboring pa nato nga probinsya nagsalig man pud sa rice produce gikan sa lungsod sa Bonifacio and then katumag kadalanan nato gikan sa bukid mas napasayon ang pagtumod sa mga proyekto gikan sa mga kabukiran paingon diri sa sentro. So dako kay gikatabang sa panginabuhian sa katawhan. So, tinuod na ma'am nga ang ato bitawng basakan nakabenepisyo na ang portion sa Zamboanga del Sur, Yes. part sa municipality of Tambulig. So kay doon na po yung mga area ato nga barangay sa dulan area sa kanang gitawag sa Balukot, part sa Angeles o kanang sa Sumalig nakabenefit sila sa mao nga proyekto. So ingana ang akong nakita ug diri sa kabukiran dili lang pud ang Misamis Occidental ang nakapahimulos sa kadalanan nga atong na bubo ni Kong dito. Mao gyapon part sa Tambulig, Mulabi. Mao kanay mga areas at kanang Josepina. Nakapahimulo sa kadalanan nga ang gihimo ni Kong from Usamis to Don Victoriano nga kadalanan nga karon daghan na mga private vehicle nga adto moagi kay mutan-aw lang po sa mga area nga nindot tan-awon ba nga mag-viewing lang dito, relax. Dako kay pasalamat mga katawhan kong. So yung nana nga ang Bonifacio karon gamay na lang kayo ang amo ang kulang nga madungag pagyud ang kalumbuan. So ingon ani lang ako panangawagan sa katawhan nga kinahanglan mag-uban ta. Yes. Kita mga lideres sa maong lungsod diha sa barangay mag-uban ta kay nang nasayod ko nga daghan pa nga atong gipangayo sama sa mga purok roads. Mao man gyud inyong ihisgot sa kuha. Purok roads ang barangay roads gamay na pa lang ang purok roads. Pero ato ng paningkamutan pinaagi sa panagiusa sa tanang nga Team Ascenso Misamis Occidental, Team Ascenso Segundo Distrito o Team Ascenso Bonifacio. Maghugpong ta. Oo. Nya, ato makita Sir Basi kung nailhan naman siya nga working congressman. So, ang iyang paningkamot nga madala din sa tuwa kini mga serbisyo o proyekto, far-reaching siya, dako kayo siya impact, dako kayo siya epekto nga nahimo nga mga serbisyo dili lamang sa mga misamison so sa imo na ingon mga meski ka mga taga Zamboanga del Sur nakabenepisyo sila. And then si Kong as a leader, so kamo kauban ta niya karon sa team. So, ang paghisgot mo sa panaghiusa, the partnership with a representative for the national government, si Kong makadala sa mga concern sa local level dito sa national nga kagamhanan. So, kamo nga naa sa ubos, ilabi na ang mga kapitan, abot pa ta sa mga purok. So, katong mga leader nato sa grassroots level ba nga, doon nag direct access kung unsay panginahanglan sa katawhan, mga konsihal sa mga lungsod, konsihal sa mga syudad, mga mayor, murag kamo willing pud mo ganahan mo nga mo adto sa mga tao mangutanan nila unsay ilang gikinahanglan nga mga proyekto o serbisyo because you know that you have a leader. Do na tay opisyal nga maningkamot gyud nga kung unsay ato ang gihangyo mahatag yun ngadto sa katawhan iba. So ingon ani ma'am. Yes sir. Ang matag barangay, matag lungsod adunay gitawag na tuog kanang development plan. Og barangay development plan. O lungsod municipal development plan. So kami mga lideres pohon kung mahimo umi nga membro sa sangguniang panlalawigan usag gyud nga akong ihangyo nga ang matag barangay
adunay barangay development plan. Kay makita nato diha Yes. sa inyong development plan kung unsay priority nga proyekto nga at ngay natong ibutang diha. Dili kay kami maghatag og proyekto nga dili uyon sa inyong nga programa sa inyong barangay. So og pilay magasto, pilay amount, makita po nato dito og kinsay concerned agency nga muhatag og pundo niya na. Yes. Kung barangay lang kaya nila kana nga amount. O sa lungsod diha sa lungsod ta mangayo. Pero mo involved na gay og millions Of course. either sa province or sa ato ang congressman. Of course. Pohon si Mayor Ando mao na itong mahimong congressman. Yes. So ana ang atong pagalantawon ug kami nga mahimuon niya mga board adunay mga komitiba nga among pagahuktan. Of course. Kung unsa nga komite nga ako mahuktan, mo'y akong trabahoon. Ug gani magtinabangay mi. Kinahanglan ang konsultasyon gyud. Importante na siya nga atong ipaabot dito sa katawhan nga kanabang bringing the government closer to the people. Yes. So mo kana Nya nindot kay kato nakisgot ka nga kung makalingkod mo pohon, i-encourage gyud yung mga barangay gadto na sa ka ugaling ang plano kay syempre kung plaster na daan and then dali ra kaayo nga ma-actionan. So kung unsay kinahanglan sa katawhan, diha dayon nga mahatag. So pohon sir, buligan ka nga mapili gyud, which I'm sure mapili gyud ka ingon nga board member sa second district. Unsay mga nahimo nimo for Bonifacio nga puhon madala nato sa dili lang sa second district but sa kinatibukan sa probinsya with Kong Henry as the future governor. So sa lungsod sa Bonifacio, sa dihang nagpapili ko ang kampanya gyud ako nga maghangi ko sa katawhan sa matag barangay nga kinahanglan masibuton kita nga mutambong sa panawagan sa barangay nga adunay asembleya. Yes. Kay pinaagi na atong mapaabot ang mga problema ang kinahanglan sa barangay para matubag nato puhon mapaabot nato dito sa ato mga lideres sa probinsya o diha sa lungsod kung unsay gikinahanglan angay nato nga bisitaan gyud. So kamo nga sa barangay kinahanglan dili ta magyaw-yaw nga ug nanay maabot na dili na mo imong pangayoon. So dapat panahon sa assembly na agyud ka. Yes. Ipaabot kay ma-record nato na para mahatagan natong dakong pagtagad. Kay dapat gid sir, by the time nga gitagaan mo og opportunity to us, dapat nga naa gyud ang katawhan para mo paabot kung unsay lagi kinahanglan kay especially karon dili day tumoy lang gusto and then hatag na nila just because wala silang tambong sa assembleya sa barangay o sa mga pulong-pulong and then especially karon with the power of social media dito mag-run sa Facebook nga dili nimo. So at least before pa man na-implement or nadala ni nga serbisyo kini nga makatawhan should have been there nga mo paabot sa ilang mga yango ngadto sa ato ang mga lideres. And then maghiskot po ta sir kining sa karon usa mo ka grupo Team Asenso Misamis Occidental and of course ato mga kalungsuran like Bonifacio doon na tayo Team Asenso Bonifacio. So ibalik lang na ako although nalakbitan naman maghiskot ka ganina unsa gyud ka importante nga maghiusa ang atong mga lideres gikan sa atong gobernador, sa atong mga mayores sa matag lungsod, mga representante sa matag distrito nga hangtod na sa ato mga konsel nga maghiusa ang tanan nga sharing the same vision usa mo og goal para sa paglambo, pag-asenso sa katawhan. So ako gyud panawagan nga kita maghiusa gyud. Ubanan nato ang Team Asenso. Inangano ang Team Asenso, mga hinasasan nga kandidato na agyud sa Team Asenso. Puro adunay nahimo na. So, gani ako ning gitawag nga acronym sa kalambuan ang Asenso. Yeah. Kami nga sa Team Asenso, ako gyud nakita nga kani mga kandidato hinasasan ni Kong Henry. So makita nimo nga aduna gyud mga hiyas nga angay gyud nga kasaligan. Mo suporta, mo trabaho, mo kanay gikinahanglan ni Kong. Dili siya angay pasagdan kundi atong tabangan nga among programa ato gyud ma-implementar. So ang Team Asenso usa kini ka acronym sa kalambuan. So ang buti pasabot ang serbisyo
inyong nakita sa Waminal administration. Gani, for example, si Mayor Ando diri sa Osamis nga nag-una gyud sa nga Asenso Osamis. So, klaro kayo ato makita, mahikap yung giun sa pagpaningkamot, pagpalambo niya ang syudad sa Osamis. Din alang nako isgutan, nakita naman nato gani sa video presentation unsa kadaghan nga proyekto iyang nabubo sa Osamis. Yes. So angay gyud nato siyang ipuli, ipadayo nato siya sa programa ni Kong Henry. Siya ay muhulip sa posisyon pagka-representative nato sa Kongreso sa Segundo Distrito. So si Kong Henry, kung atong hunaw-naong siya magpapili pagka-gobernador tungod usab sa mga mayores sa Distrito 1 nga diin naghangyo kang Kong nga unta ang iyang mga nahimo sa Segundo Distrito ilang matagamtaman dito sa Distrito 1. So tinuod na atong nakita diha sa video presentation niadtong last nga suda ni Kong. Mikabat sa 21 bilyones nga kwarta iyang nabubo diri sa Segundo Distrito. Dako kayo katingala ang katawhan sa Distrito 1. Mga lideres dito, kung unsa ka kugi nga angay gyud tawgon the working congressman. Gani ang lungsod sa Bonifacio nakagahin og 3.2 billion pesos nga nabubo dito. Dili ka na mahimo sa uban nga congressman nga nangagi na. Si Kong Henry lamang ang nakahatag ni anak. Ug ang tanggob nabubuan ni Kong Henry og 7 billion pesos. So, yung anak kadako, lupig pa ang Osamis. Ang Osamis nga 5 million. Ako ginang gitiman-an ang mga kwarta nga gibubo ni Kong. So, pinalangga niya ang tanggob. Tungod kay gipangga niya ang katawhan sa tanggob. Ang Bonifacio, ang Osamis, ang tanang lungsod sakop sa Segundo Distrito, ingon anak mo pangga si Kong. So, Kong, salamat kayo sa imong kakugi Kong. Busa maningkamot gud mi. Awhagon ako ang katawhan nato sa Segundo Distrito sa Distrito 1 nga mag-uban ta. Ubanan nato ang Team Asenso Misamis Occidental, Team Asenso Distrito 1, Team Asenso Segundo Distrito o Team Asenso Bonifacio tanang lungsod nato. So maghiusa kita. O ingon nga gobernador unya nato sa probinsya sa Misamis Occidental, ang imong giingon nga pagpangga ni Kong sa Bonifacio, sa Tanggob, sa Osamis, sa 2nd District. Matilawan na yan sa tibuok probinsya sa Misamis Occidental. Sir, actually kami bitaw magbuhog ni Kong, especially mga coverage outside District 2, ma-feel yun na mo ang kaibog bitaw sa mga tao nga ma-experience pod nila kung unsay natagamtam sa taga 2nd District, and then knowing nga kamo mismo personal gid mo nga gipili ni Kong nga makauban sa iyang team because he knows nga you share his vision, pariha mo ka kugi, pariha mo ka ng gusto ba nga mapaabot ni nga serbisyo ang pag-asenso ngadto sa katawhan. Naki-question? Okay. Nakasigot ka kanina, board, about sa mong advocacy sa agriculture. Gusto nyo mag-escort mo ka nga punpuhon, yung panigumutan nga, panghatag ka, asenso team, huwag ka na yung fertilizer sa mga mag-uuma. Excited ko nang inawa na kay side ko nga dito sa Bonifacio karon. Nadevelop na kita ng bako nila nga dito produkto ilang product sa uma kaning strawberry, dagan dito strawberry farms. Don Victoriano. O sa Don Victoriano. Gawas sa kuan ato makita karon na develop na siya. Unsa kay nakita nimo isip usa ka advocate sa agriculture? Unsay nakita nimo mga produkto, mga tanong gawas sa mais, tubig, gumay nga pwede nimo matabangan nga ma-develop. Pwede matabangan nimo ang atong mga uma. Dire lang sa Distrito 2, dire sa tibok probinsya, dapat sa Distrito 1. Unsa kay nakita nimo nga mas patabang ba nimo isip ko sa board member? So kung mahatag sa kuha ang
committee sa agriculture. Ako yung subayon ang organisasyon sa Farmers Association. So diha sa Farmers Association managlahi ang problema mana. Problema sa Farmers Association sa upland barangays, dili na problema nga maglanap ang ilang kuan. So ug ang problema nila nito kulang ang ilang fertilizer at hatag. Kung ang diri sa lulan kung problema sila bahin nga mag-flooding, kulang supply sa tubig, so need na ang kanang irrigation canal na to. So mo na liio na to sa matag barangay nga ang maong problema sa mga farmers consolidated diya sa barangay development plan. Kay usa man ay basihana nato paghatag og pondo sa barangay o diya sa lungsod nga kaning barangay kaning lungsod nanginahanglan og proyekto nga sama niini. So mo na nga tabangan nato atong atinan ang ilang assembleya para pagbugna sa ilang barangay development plan, municipal development, hanay o klaro nga mo'y atong ipaabot dito sa provincial level, regional level, gani sa national level, sa NIDA. So yung unta ang paghanay nato kay kasagaran gud sa akong nakita ron, daghang pang barangay nga copy-paste lang ang ilahang pag-prepare sa barangay development plan. Wala nila ma-solicit gyud sa katawhan ang need gyud nila sa barangay. Mo na atong baton nga i-change ato i-correct na to. Kaya anto karon naandan man na pag prepared na daan ang mga development plan. Walay consultation. So yung na. So dapat i-adjust kung unsay gikinahanglan. Unsay gikinahanglan mo na atong buhaton pohon. O Base sa imong experience, duhay ka ng board of directors sa OLC. Oo. Tapos napa-energize nimo ang tanang barangay sa Bonifacio. Oo. Murag gyud. Posible ko niya madala ko niya nimo nga advocate sa imo imong experience nga to sa tibuok probinsya. Itong siguro lutang pati mga barangay dito sa first district o sa mga diri sa tuwa sa distrito. Posible po nga mapa-energize nimo, matabangan nimo nga igsoon na to ka boss nga dalagan bilang balay ano po sila suga na so gabi mahayag na. Posible ba? So yung ang ako experience sa pagka board of director, nahitabo mong gudto nga ang ato ang deputy administrator taga Osamis, si Boy Jimenez. Doon ang lungsod nga priority mahatagan sa mong ayuda o grant nga hatag yun sa niya katong lungsod nga nabilong sa low income municipality. Sumo to yung na priority. Ambot kaha og napabagahan na karon nga ihatag sa niya, wala na kay ko idea. Nga to lang panawagan sa atong mga board of director nga galingkod karon muna ilang buhaton lion nila nga napabanang programaha sa National Electrification Administration. So kay bali masabot nato nga sa inyo niyang team, sir, ang serbisyo ba kanang ipaabot gid sa katawan kamo mismo nga mga lideres mo reach out gyud nga mabalaan kung unsa gikinahanglan sa katawan, like what DS Henry is doing nga regular yun na siya nga moadto sa barangayan, he meets with the barangay captains, the mayors, o pwede pa gani iya pag yun ang actually during the meetings kanya pag-ato sa mga barangay, mga pagbisita niya naamig yung mga tao nga personal nga modul nga sila mismo personal nga makapaabot ni Kong Henry kung unsay ilang mayangongo, unsay ilang matuyo. So ma-assure din nato ang mga katawhan nga sa inyo ang grupo unya kanang inyo kung sayron ba o unsay gikinahanglan sa mga tao. So mao gyud ay amo gyud buhaton gyud. Gani ako gyud gi-istorya akong kauban nga kinahanglan gyud nga after election kung palaran ta mahimong board bisitaan gyud nato ang matag barangay. Mag-uban ta. Unsa nga committee imong gikuptan matug sa barangay kao nato para sa during the time nga mag-prepared na ta sa budget sa probinsya ato nang makita nga kani kaya natong punduhan sa probinsya. O dili kaya atong endorse ni dito sa region national. Ingon ang atong sistema ang pagabuhaton. Gayra nato dili nato nga atong blakan ang mga plano sa barangay. Atong ubanan sila pinagis pagtabang pagbugna sa ilang development plan. And then tungod kay usa mo ka team asenso nga vision niyo paglambo sa tibuok probinsya. So syempre magkuyog yun and then lahi bitaw nang naimusimang maglahi og direksyon. So dako kay kailangan ma'am og kang na bitaw nga dunay masagol.
Lisod kayo kay ang sige lang gablak. Mo criticize siya nga destructive. Okay lang mo criticize ka kung constructive. Yes. Pero destructive ang tuyo para pagguba as pangalan so wala ka na klarong direksyon. Mabitin ta, mabian nato ang maong mga programa. So ang ato ang ta mag-uban ta nga ang atong mo determine ta nga kanang projeka ma-reach out gyud nato, mapadayon gyud nato. Kanang one direction ba as a team. So sama mo gud ni sa usa ka basketball ba. Ang basketball team mudaog ta as a team. Of course. Kung ako igsuon tuwa sa lain nga team, during kami nag-fight, imo din nang sa fight sahon palutson nimo. Dapat imo nang blockan siya. Of course. Oh, as a team. Mudaog ta as a team. Dili kay mudaog nga individual. So muna. Nga mo naging sir ba kay ibutang tanay masagol nga opposition just because opposition siya. So murag ang iya na lang yung mo niya mo oppose siya. Ana lang yun bisag maski man siguro makita niya unsa ka importante ni nga proyekto, unsa ni ka importante nga direction para sa probinsya, para sa katawan pero just because opposition siya murag iya lang gitong pangatawanan nga mo oppose gid siya. Nagyoy kinaya sa tao nga ana. Mo criticize gid siya, mo oppose. Oo. So di na to na ikalalis kay ingon ana pud ang ihapong panglantaw sa kagalingon. So di na to na. Of course, okay. Pero kung magtanaw mo kita sa kaning pag-asenso sa katawhan, sa kinatibukan nga mas paspas, mas importante nga united ta. ang tanan. Sir, dako kay namong oportunidad ug nagpasalamat kami nga gihatagan mo chance din sa Asenso Ozamis News channel nga maistorya ka namo. So before nato tapuson nga interview tagaan ka namo og opportunity basin do na pa kay gusto nga mapaabot nga mensahe sa katawhan nga nagtan-aw kanato karon, panapos nimo nga message and then unsay gusto nimo nga pag-imbita, pag-abi-abi nga ipaabot sa katawhang misamis na nagtanaw nato karon. So sa tanang nga televiewers karon no sa Misamis Occidental nga importante kayo nato karon ang panaghugpong panagiusa. Kay nasayod ko nga ilabi na sa Distrito 1. Ang katawhan dito uhaw gyud sa programa sa kalambuan. Sa asa-asa nga sektor kulang gyud kay mo. Unlike diri sa Distrito 2, tanan nga sektor nahatagan gyud ni kong ug maayo nga suporta diha sa pagpalambo, paghatag og mga proyekto nga atong makita gani diling kay istorya nako makita ginato sa documents sa video presentation kung unsa giunsa paglihok gyud ni ko nga ang problema adunay kasulbaran. So nga na karon mga katawhan ko ubanay mi ninyo ang Team Asenso Misamis Occidental, Team Asenso Segundo Distrito kinahanglan nga karong mayon bi mag-uban ta kay ania ang grupo nga mutubag sa mga proyekto nga inyong gikinahanglan. Ang atong mga lideres sa barangay ipaabot ngadto sa katawhan kung unsa pa may kulang sa atong barangay ato kanang ipaabot panahon nga kita adunay assembleya meeting sa purok ug unsa nga meeting sa inyo da magkalain-lain lang nga sektor nga meeting kinahanglan mag-invite gid mo og mga board members sa Segundo Distrito dili lang kay opisyalis sa lungsod board pala gyud nga atong makapot makuha nato ang tinuod nga problema sa inyong barangay. So manghinaot ko nga ang akong panawagan nga kitang tanan mulihok kita diha sa paghiusa sa Team Asenso Misamis Occidental. Daghan kayong salamat o maayong adlaw kanatong tanan. Yes, salamat kaayo board. And if I may add, naghisgot po to si board nga mga programa, proyekto o serbisyo ni Deputy Speaker Waminalog sa kinatibuk-ang Team Asenso nga nakita nato sa mga video presentation. So that means dokumentado, nabati, nakita sa katawhan. So, my name is Dazil Humuad Exona para sa programang In Focus Asenso Misamis Occidental at ang musunod nga episode ni ini nga programa nga naghisgot sa mga developments o nag-ila-ila sa ato ang mga opisyal dili lamang dinhi sa dakbayan sa Ozamis
sa segundo distrito ug sa kinatibuk-an sa Misamis Occidental. So kauban nato karon ang kinatibuk-ang team sa Asenso Ozames News Channel. Kauban nato Leoncio Medallo, Kim Tamaro, Ares Gerald Carpio ug Misamis Observer Bernard Texon. Hangtod sa sunod nga higayon, daghan kaayong salamat. Asenso Ozames, Asenso Segundo Distrito, Asenso Misamis Occidental. Sir. Thank you.